Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Timing kayo. Ug may mitagbo sab niya ay. Nawa. Naog sir, ngungutan ako. Kadiyot lang. Nga naman sir. Uy. Sir? Ha? Nakaila ko ng mitagbo sa usa ka lalaki. Ha? Nagkaila ka sir? Nakaila kayo. Ang katabang ng bayot o higala ni Christine. Si Melvin ka na. Oh, sir. Yes! Di na kailangan mangutana pa kita. Nagkasiguro na ko nga niya din si Christine. Sir. Kung asa si Christine, nausab si Melvin. Busa na kasiguro ko nga naat karon si Christine diha. Tara, pandaran kining sakinan. Pagdali! Ay, miyada na ay. Adi apa ingon din eh. Kinsam ko na sila. Ay, tingalig magkaila na sila ni Sir Facundo. Ay, mga kaila. Sir, katiyo tagod ka nung nag-sir ka ni Sir Facundo. Oo, isip tahod lang sa labing sinaligan kong empleyado. Manang magsirisir lang ko. Uy. Ay, ala, tanawa, mihonong sa tungtungod ang sakyanan, tanawa. Mihonong. Uy, ninaog rin sila sa kinan. Yes. Unsay kalagan ako ninyo, sir? Oh, siya? Uy, gangisip pa. Kaila ba ta? May pahiyumon kay kang nipadoon ako. Nimo, Ah, dili. Pero kining imong kauban, kailaki ko. oh, Kumusta ka na, Melvin? Kasi dyan. Anong ni Aka? Anong ni Aka? managkaila na mo? Paktay ni gani. Ganong ni awag ka question. Oy, ganong nakatultol man ka din Ay, You know na, money. Why dili matultulan sa kwarta. Matultulan maganin ako. Ang lungga sa mga demonyo kung akong pangitaon. Hain si Christine. Kan kinsa kining mansyon. kang... Iya, yung mansyon. Ah. Siya tagiya din ni Sir Ellie. Yes. Ako itagiya din eh. Ikaw? Oo, ako. Sa imong dagway. Ah. Pero dili katuhuan. Ay, nga naman. Bulingot kigagnaw. Bida na po na. Ikapay paning tondo, di ba kahagad og tanawon, ha? Dato ipangugnaw. Bisa magpanington pa ko. Ah. Kay bisan akong singot. Humot sama sa perfume. Sundog-sundog ay. Taas sige hituan na. Pugni ko Melvin be. Aron di ko ni masukmagan tawa na. Pugni ko. Sumpaga, ano mo tagam? Unsa? Ay, tingali kay bisita mo kanini mo. Ikog ta. Adi mo kumaikog, sumbagal lang, agtanga. Unsa? Tangon. Agtanga, ano na pariya, itong murag ka ng bibi panda. Lagom-lagom ng eyes. Ay, tarong di ay. Bilbin, sige na. Dadaan ako paingon nito ni Christine. Gimingaw na kiko sa akong pangasaunon. Dawam. Unsa to? Pamanhuno ni Kristen? Ngano gud? Ngano siya man? Nga naman ko. May problema ka sa akong hitsura? Wa man hinoon, pero kung
Taparon tang mas labaw pag sa kaligo ni mo sa kagwapo. Ha, singot lagi ko ron. Yan ako. Unsa? Kitawon ka. Waoy, may pahiyom na ko anak ko. Nganong pahiyo man ka? To kasing ingon. Mas gwapo siya na kog usa ka kaligo. Ay, ayaw ko pog sa patubag, sir. Makasultiyo niya ko sa true, sa tinuod. Unsa? Oh, Milvin. Di alam mo gutom siya mabisita, ha? Wala ko'y padiunon ni ang akong mansyon. Kay gabi na. Ay, ang ngayon pagkagamang, sir. Okay, sir. What? Dili ko niya padayunon. What ba mo, sir? Sa may takiya sa mansyon. Bisita naman ko din, he. Di man ko makabuot-buot. Animal. Wa ba siya makailag kung sikinsa ko? Malamang, wa. Ingna nga pamanhunon lagi ko ni Christine. O dato sabi ko. Dili kay dato lang. Dato kayo. Tagpila man iyang mansyon. Kay paliton ko ni. Ay, onsa? Dawam. Likaw, adto siya. Pangutan kung tagpila kay paliton ako. Kay hambugkiro siyang dako. Sir Pakundo! Sir Pakundo! O sabay dahil tabo ni mo ilay dali-dali ka ba? Si Sir Pakundo, kain mo si Sir Pakundo. Ambot lang. Na tingal lisod sa iyang lawak. Ako nga tuon. Kadiyot lang. Nga man, may problema ba sa mga saop? Oh, wa man. Diha ka na man ay, ha? Oy, nga man to siya? Ay, Ele! Lahusada lang siyang pagutada kung mag-andam akong sayo sa lamesa. Oh, ako inon man ay! Agay! Ay! Kasakit sa kong sampot. Ay, sakit akong lupot. Ah, Ay, Eli? ay, Christine. Christine, sorry. Huwag ko makabantay ni mo. Milingi mo kung manay Esther nga nagtawag na ko. Good. O, si paglikod ako pa ingos kusina. Was akong makabantay ni mo. Ay. May nagkita ta. Barong sabi. Tago. Ha? Ano man? Basta tago na. Di ba mo makita ganiya? Time sa ha? Kasi man dili mahimong makakita na ako. Basta, alin na. Dili din. Time sa, papasapas ako kung ano ni. Ayaw sa ko guruya. Asa ka paingon? Boy, isak ko. Kuya, gikugos ba? Papa diya, oy. May nangitan mo sa gawas. Unsa? Kinsa man? Si... Kitsa ganito yung nga Kitsa ganito yung pangalan to niya, ha? Nalimot noon ko. Ay, kawasay klaro ni mo, sir. Oy. Pero happy ko ha nga. Maayo ka na kaayong makigsulti, ha? Pero tago na lagi. Dili ko. Kasi lagi nangita na ako. Ay, di na lang ko mamugos og pahinumdum ni mo kung si Kinsa. Kay may selective amnesia ka man di ay. Di na lang takahaguon, oy. Ako na lang mo adto sa gawas, aron mo tan-aw kung si Kinsa ang nangita na ako. Ayaw! Ha? Ayaw! Ano ko mga tuon, ha? Di ganit pwedeng makita mo. Ano man? Saan? Kalimot ko kitsa yung pangalan natutuwan na. Ako na lang lagay mo adto ay ko. Ah. Melvin? Day! May Melvin, unsa ba? Oy, manasmag man lang kagkalit. Apay! Das maginoon. What? May biya na siya, Milvin. Napagyapon sa kawas. Kinsa ba gyud ang naa sa gawas ha nga inyong giingon ha? Kadiyot bi. Ay, Melvin, unsa ba agay akong buhok? Ay, so sorry. Imong buhok ako na kuptan. Ay, sa gawas ha? Ay, pagawas. Kung di ka gusto magmahay. Unsa? Naasyad ka, natultulan ka niya. Ni Kinsa? Oh, si Lolo? Natultulan ako ni Lolo? Ha? Ay, si Lolo ni mo. Kundi, ang hinungdan sa imong paglayas. Si... Mismo, Karang naasi mo nauna mismo ang niya karon. Nakatultul siya din, hi? Dawang.
Ako na'y able kay mas dool ko. Ayaw! Ay, kung Diyos man ay, magdaligog ka! Ay, daan pagyog ko. May gilikayan gud kining bayana sa syudad. Ha, kung si Kinsa man ka nagtawa na ang ni Akaron, kinahanglang makasuod siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!